Magkaigsunan, matag karunugon niya, makadawat kami o inyong mga pangutana. Happy Vespers meeting Tibok na kalibot. Atong tulmanon oras sa atong Padaran ko silang issue na walay kalabutan sa Diyos. Magdesidir na ganita nga mo serbisyo sa atong Ginoo. Ang yawa, mangita o pamagi, mo-offer na mura-mura po ug iya sa Diyos. ang inahan kanya aligaran ang napulog sa mga anak. Ako kalimutan tiyon sa Ginoo. Nga ang tanang mga kalisod iyang isukli. Happy prayer meeting sa Tibok Kalibutan. Ang atong isang anis Media Ministry, Cagayan City, makikaubang ka ninyo ni pipila ka mga gutlo sa atong tulmanon, oras sa atong leksyon. Mo kinang panahon nga atong pagkahisgutan, atong isaysay, atong isumarais, atong tunan, ang nahanay nga sinamana nga leksyon sa Sabbath School Department General Conference. Sa pagsugod, magampo kita. Gamhara nga Diyos, salamat sa kaalam iyong gatag kanang. Nga mong masabtang kini mo mga pulong, nga sadya nga magahisgot kami, labi na sa mga tagna. Malamdagan kami sa gahom sa balang Espiritu. Araw nga kami, tinawagin nga makasabot sa plano sa Diyos alang kanang. Salamat kay ikaw, nagatubag sa mong pag-ampo, o balang Espiritu mulukop ikaw sa buknaong sa yuta. Kining tanang pagdawaton sa ngalan ni Jesus manluluwas. Amen. Mga kaigsunan, salamat sa inyong madagayaon nga pagtabang sa atong project sa pagtukod sa balay ni atong lisod intawag kahimtang. So sa dili madugay, mag-turnover ceremony na ta. Apan duna na po iko'y laing hangyo kani mga kaigsunan tungod kay ang atong kamera daghan ng mga issues. Usahay mag-shooting ta diri, take 3, labing gamay take 2 tungod kay mag-error ang atong kamera. Busa sugod karon kutob sa inyong mga gugma sa pagtabang. Pinaagi sa inyong salapi ako ng tigumon up to December. Maabot gyud nato igsoon kanang kantidad up to December. Maggagmay o madagko padala lang yun mo ka ako ng tigumon. Bisag usa kagamay basta kinasing-kasing ako ng paghatagan o dakong pagtagad. So ang atong target igsoon, di nato biglaon, kay kulang magitag paninapi, kutob ni sa December nato nga pagtigom og kwarta. So please, kung doon na mo yung mga gugma nga magpadayon ng ato nga ministry, ang kamera, morag yun ang makababag nato kung mo yun ay madaot na yun. Daghang salamat mga kaigsunan. Ang atong leksyon karon continuation sa last week. The Nations Part 2. Lesson number 5. April 26 to May 2. Ang usa ka version, people from every country. Mao gyapon leksyon, all nations, people from every country. Ang teksto nagingon, maghinom kamo gibalo ninyo nga ako maong Dios. Ug ako pagapasidunggan taliwala sa mga kanasuran. Ug ako pagapasidunggan nini nga yuta. Salmo 46:10. Mo nang tumong sa atong Dios nga mulukop sa tibuok kalibutan ang mensahe nga adunay Dios nga buhi mga kaigsunan. Mulukop sa kalibutan ang iyang pagkadalaygon o pagkahalangdon. Adunay na ka mga tao sa pipilanang ka mga gatos ka mga tuig nga nagtudlong ang sala apil gyud kuno na sa plano sa Dios. Apil gyud kuno ang plano ang sala. Nagtudlo kini mga tawhana nga kinahanglan gyud makasala ang tao aron ang Dios magpadala siyang bugtong anak aron pagluwas sa mga katawhan. Mao na ang una sa uban. Gani nagingon sila nga ang pamilya sa tao kinahanglan makasala sa magkangadan ug kang iba aron gyud matuman ang plano sa Dios nga iya yung ipadala ang iyang anak. Kay kung dili makasala ang tao, dili mapadala ang anak. Kinigsoon talagsaon nga pangunauna. Kay ang Dios wala gyud plano. Wala gyud plano nga si Lucifer iyang tugo iyang himuon
nga makasala. Niyang tao, walay plano ang Dios nga sila makasala. Mao kinahanglan atong tun-an unsay hinungdan ang tao nakasala. Ug ato sang tan-awon nga kining mga tawhanong mga pangulo sa mga kanasuran nga mao'y nagkontrolar sa kinabuhi sa mga katawhan sa Dios, inay kay sa Dios mao'y magkontrolar sa tao. Atong tan-awon ang libro ni Daniel ug makita nato unsa ang plano sa Dios alang sa mga katawhan. Ang Dios daan na nagpasidaan sa mga tao sa dautan nga mahitabo kung ilag yung pilion nga ang tao nga hari mo'y magbuot kanila inay ang Dios. Sa tanaman sa Eden, kini mo'y unang eskwelahan sa kaliwatan sa tao. Siya dan og siba ginatudloan sa Dios may tungod sa gugma didto sa tanaman sa Eden. Si Ellen White nagsulat, siya dan og si iba mga anak sa Dios nga giamuma sa ilang amahan. Siya dan og si iba mga estudyante kini sa Dios nga mo'y nag-umol kanila. Ang Dios maalamon kayo, nasayod siya sa tanang mga butang, gitudloan siya dan og si iba sa daghang mga butang. Siya dan og si iba nagtuon sa mga milagro sa Dios aron sila masayod niini. Kini nga mga misteryos kinaiyahan nga gitudlo kang adan ug kang iba nga kaalam aron kini sila malipay. Ellen G. White, Patriarchs and Prophets, pages 50 and 51. Ang Genesis 2:16-17, ang unang sugo nga gihatag kang adan ug kang iba mo, ayaw kamo pagkaon sa bungas kahoy, niining kahoy sa pag-ila sa mayo ug dautan. Ngano nga di mangyud sila pahibaluon niining kaalam, igsoon. Nganong gidid-an man sila aron masayod sila unsa nang kaalam o kahibalo. Ang Dios gusto mo idukar sa tao sa tanang mga butang. Apan dunay mga kaalam nga dili itugot sa Dios nga masayran sa tao. Kay once may balong kinis tao, mao ni ang hinungdan sa ilang mga kasakitan nga magian. Mao ni ang katarungan ngano nga dili gyud gusto sa Dios unta nga siya rin og siba mahibalo niini. Apan kung kita magdumili sa pagkontrol sa atong kinabuhi, kita sa katapusan mo'y magantos. Mga katuigan milabay gikan kangadan ug kangiba, ang mga tao sa Dios nangayo na og hari nga tao sa ilang ginharian. Ang Dios nagsulti sa mga tao nga dili kini mo'y ang plano nga ang tao mo'y magbuot nila hangtod sa katapusan sa kasaysayan. Apan mi-insister ang tao, mo'inungdan nga ang Diyos nagtugot, okay, nanay ninyo inyong hari. Siya na may buot ninyo, inyo man ang gusto. Apan sa kasaysayan sa balang kasulatan, daghang mga hari sa Israel nga nag-abusar. Wala gyuy halos nagdala nga hari nga mga tarong. Busa, sa kadautan sa mga hari nga nagdala sa Israel, nag-anto sila sa mga kasakit. Anyway, gitugutan sila sa Diyos. Halang sige na inyong hari, gusto magkain ninyo. Apan kamong magantos. Mabusar na, inyo na, tinuyuan. Ang libro ni Daniel, nagatanaw, nagasulti, nga kini mga hari nga nagdumalas sa mga katawhan, ang ilang ginharian, magunob, maguba, ginharian, ngadtos ginharian, mga guba ni sila nga mga ginharian. Apan ang Israel biktima sa mga kabangis, sa mga hari, nga miilog sa ilang ginharian. Nganong gitugot nga kini ilugon sa mga hintil nga ginharian tungod kay dili sila mosunod sa Dios, nga dili tao ang magdumala kanila nga hari. Ang Dios gyud unta mo dumala nila. Sama sa naman sa Eden, mao kadto ang eskwelahan
sa tao mga kaigsunan ang Garden of Eden. Apan pagdagan sa kapanahonan, ang eskwelahan sa Israel mo ang Babylonia. Akong balikon. Sa Garden sa Eden, bawa katoy eskwelahan ni Adan ug Eva. Pagtuyok sa kapanahonan nga ang Israel gusto gyud og tao nga leader, busa ang Babylonia nga mo'y miilog kanila, ang Babylonia mo'y nahimong eskwelahan nila sa mga Israelhanon. Diha nila namguhan nga diayang eskwelahan sa Babylonia, wala sila'y kagawasan. Sila mga ulipon, nagpakita lamang kini nga ang leadership sa tao lahi kaysa leadership sa Dios. Sa ilang pagkabihag sa Babylonia, ang Dios nagtudlo kanila sa relasyon sa Dios ug sa tao ug sa ubang mga ginharian sa yuta. Karon mga bilanggo na sila, mga ulipon na sila. Nag-anto sila niini tungod kay resulta kini sa ilang pagpili nga gusto ginila og hari nga tao. Sa nagkahinapos na ang katuigan paingon sa 1800, ang mga tao kulbahin ang gibati nila kay ang siyensya nagauswag. Huna-huna nila nga ang siyensya makatabang sa kalisod sa tao. Apan pag-abot sa 1900, ang mga tao nagapaabot nga ang teknolohiya makasulbad sa ilang mga problema. Apanaon sa manigsoon, mibuto ang gubat numero 1 sa tibok kalibutan o napalong ang paglaom sa mga tao. Kaya ang sinsya igsoon, dito gibuhos sa military. So wala magkasulbad ang science sa ilang kalisod. Pagkatapos sa 1900, gikwinta ang nangamatay ng mga tao tungod sa gubat, 200 milyones ka mga taong nangamatay. O sa may gigamit nila sa pagpatay, siyensya mga kaigsunan. So wala magkasulbad ang science sa ilang kinabuhi. Karon igsoon ang mga tao interesado na mutuon sa larawan sa Daniel Kapitulo 2 nga gisugdan sa mahal nga metal ang ulo nga maong bulawan. O kini gikan sa ulo nga bulawan nga mahal, natapos ang mga ginharian sa kalibutan didto sa yutang kulunon o putaw sa lapalapas sa tiil. Ang sinsya mga kaigsunan, paagi ni nga maprogreso ang tao apan dili lamang alang sa kalinaw o sa kasiguruhan o guban pa. Sa nagkadako ang sinsya igsoon, sa nagkakomplikated ang sinsya, nagkadelikado ang atong kinabuhi. Mas may putos na kay tinigbasay pa, gamay rin mamatay. Karon wanay hago, pinduton lang patay ang mga tao, mga kaigsunan. Mao nga si Diyos mismo mo'y nagpasidaan. Dili lagi makasulbad ng inyong sinsya diha. Nga naman, kay kamo makadungog sa mga gubat, hulungiyong sa gubat, ug ayaw kamo kahadlok, kay kinahanglan kini mahitabog yun yung mga gubat. Apa di pa mo ikatapusan, Mateo 24:6. Ginharian, nasod batok, nasod ginharian, batok ginharian. Adunay gutom, adunay linog sa nagkalaling mga bahin. Mateo 24:7. Versikulo 8. Kinahanglan kini mahitabo, sinugdanan pa kini sa mga kasakit. So igsoon, imong makita nga nagauswag ang sinsya, ang tao naas katalagman, delikado mga kaigsunan. Buti pasabot ni Ginoo ang kalibutan sa unahan nga kapanahunan, di ni paingon sa pagkaayo, dili. Ang teknolohiya o sinsya, di ni mao'y makasulbad sa problema sa tao, mga kaigsunan. Busa ang Diyos nagpadala og pananaon kang Nebukadnesar sa Daniel Kapitulo 2. Nga ginharian, ngadtos ginharian mga pulpog, mga daot ang mga ginharian. Nagpasabot ng hari nga tao nga gisaligan sa mga Israelhanon, dili magpulos.
Pag-adto na to sa Daniel Kapitulo 7, ang Diyos nagpadala og pananaw kang Daniel lang yun. Hudiyo, nga doon ay gipili ng Diyos niya sa pag-alagad. Nining pananaw nakita ni Daniel, lahi kaysa kang Nebukadnesar sa Daniel Kapitulo 2. Kang Daniel Kapitulo 2, si Nebukadnesar mo'y nakakita sa pananaw sa larawan nga nagsimbolo sa mga nasod. Apa si Daniel nakakita sa chapter 7, mga nagkalain-lain nga mga mananap, nga kining mananap, simbolo gihapon sa mga ginharian. Bus sa mga kaigsunan, adunay hangin nga may kutaw sa kadagatan. Nagsimbolo kini mga kaigsunan, nga adunay gubat. Di ni mulinaw ang kalibutan, kutaw kini sa gubat, mga kaigsunan. Ugunya, gikas kagubot sa kalibutan, mugula ang gisaad sa Dios ngayuta sa kalinaw ug kasiguruan. Ang Israel balaan nga nasod. Wala kini gikontrolar sa mga nasod na ilang gisaligan. Apan ang Dios mo nagkontrolar sa dagan sa kalibutan. Ang Daniel 7:1 sa 3, si Daniel igso nagatanaw sa mga nasod nga dili mga Hudiyo, nga nag-away ginharian, batok ginharian, dili mga Hudiyo. Unya kalit lang nga sa ilang panag-away dunay migula nga upat ka klase nga mga mananap nga may butog gikan sa yuta. So igsoon naggahiskot kini nga ang atong kalibutan walay kalinaw, gubat kanunay. Mga kining mga nasod igsoon nga nagsibulo sa mga mananap, di ni mga Hudiyo nga mga nasod. Mo ang naghatag og problema sa mga nasod, sa nasod nga mga Hudiyo. Ang Israel igsoon ilang gipili ang pagkinabuhi sama sa kinabuhi sa dili mga Hudiyo. Kaya ang dili mga Hudiyo na may lang hari, gusto usab sa Hudiyo nga nasod nga doon na sila'y hari. Sa karon mga Hudiyo mga kaigsunan, gibihag sa taga-Babilonia. Ug di na sila gawas nun pagdumala sa nasod. Kung unsay nahitabo sa Israel nga nahimong ulipon sa mga nasod ng mga hintil, mausab kinang nahitabo sa mga Kristohanon nga pundok. Kay nagsugod man gyud ni nga may mga gubot sa Kristohanon nga mga simbahan ang naghusay kanila si Constantino nga emperador sa Roma. So kinahinayan nagsuon pagkontrolar ang Christian Church sa panggoberno sa kalibutan. Apanigsoon, mabutang panahon nga tapusong kining kagubot sa kalibutan. Og si Ginoo may mong hari sa tanan. Sa Bagong Testamento, ang Israel, pag-abot ni Ginoo diri sa yuta, ang Israel na ilalom sa gahom sa Roman Empire. Unya ang mga katawan sa Dios nag-antos sa mga kasakit. Hangtod ni abot ang gahom, simbahanong gahom, ang gamay nga sungay. Simbahanong gahom na. Katong gahom nga gatag gahom sa emperador sa Roma, mo'y medako nga simbahan. Gipanglutos ang gagmay nga mga simbahan. Kay kining maong gamay nga sungay, nagisuportahan sa Roma nga ginharian. Karon igsoon, medako. Unya ang imperyo sa Roma ni gamay ni kunhod. Karon ang nidako ang simbahan sa Roma, mga kaigsunan. Busa kining yuta og dagat nga giingon ni Daniel nga nakita sa panan-awon, mo kini ang hulagway ng Biblia nagasulti ang yuta ug ang dagat, kung imo ning tipunon igsoon, ang yuta nagapakita nga dapit sa kalinaw, dapit sa kasiguruan. Apan ang dagat mga kaigsunan, simbolo kini sa mga nasod sa mga dili Hudiyo nga midasmag sa yuta nga maong Israel. Mao kini ang gipayag ni Beatrice Niel
sa iyang presentation sa iyang kauban sa mga theologian. Busa ang Biblia